matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, pesa 5 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nuribi, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, mga reservist sa Iligan planong i-integrate sa ICD-RRM system alang sa disaster response. LGU Iligan kadawat og second place sa lokal nga legislative award sa Region 10. Sa kauluhan, Representative Sandro Marcos miatubang sa ICI apan nangayo og executive session. Soto, miangkon nga adunay problema sa amendment sa 2026 budget, busa wala na dayon ang pag-aprobar niini sa second reading kagahapon. DSWD nangandam sa posibleng pakusukoso sa bag-ong bagyo. Driver nga giakusahan nga nangawat sa Tsukupay nakadaog sa kaso. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka 2 milyon ka mga Kristohanon sa tibok bahin sa kalibutan walay access sa Biblia. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gitambungan sa Citizen Armed Forces Reserve Corps sa Iligan ang unang public hearing sa gisugyot nga ordinansa nga nagtinguha sa pag-integrate kanila sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management System aron ma-mobilize sa emergency response, disaster preparedness, recovery operations o civic support. Ang sugyot nga ordinansa buot himuong support na component ang mga reservist ngadto sa ICD-RRM system. Ingon man i-appeal ang reservist training o volunteer development sa mga eskwelahan o mga barangay og i-promote ang civic consciousness, patriotism, discipline o voluntarism sa mga Iliganon. Niini nga sistema ang ICD-RRMO mao'y mudumala sa implementing office sa pagpatuman sa ordinansa. Ang ICD-RRMO ang mo koordinar sa Armed Forces of the Philippines Reserve Command, Department of Education DepEd, Commission on Higher Education, City Youth Development Office o mga barangay alang sa pag-implementar sa Iligan City Citizen Armed Forces Reserve Corps sa program. Pinagi nini nga ordinansa pagahimuon usab ang Iligan City Reservist Affairs Council nga mo'y muhimo og mupatuman sa mga palisiya o guidelines alang sa mga ma-integrate nga reservist, mo develop og training program sa disaster response og emergency operations, magmaintenar sa database sa mga aktibo og train nga reservist. Ingon man mo facilitate sa ROTC o civic welfare training ngadto sa mga eskwelahan. Sa ikaduhang public hearing, plano nga imbitahon usab ang mga reservist sa Philippine Navy o Philippine Air Force. Gipasidunggan ang LGU Iligan sa Philippine Councilors League PCL kauban ang Department of Interior and Local Government isip second place sa Local Legislative Award alang sa Region 10. Ang awarding gipahigayon sa Cebu City. Ang LA
kon LLA usa ka pasidungog nga gimugna sa PCL kauban ang DILG aron pasidunggan ang mga sangguniang panlungsod ug sangguniang bayan nga nagpasiugda sa kamahinungdanon sa lokal nga pagdumala og kalambuan pinaagi sa mga maayong balaod. Sumala pa sa DILG Region 10 ang performance sa 18th Council sa pagpangulo ni kanhi Vice Mayor Marianito Dodong Alimanya gikan sa Hulyo 1, 2022 hangtod sa Hunyo 30, 2025 ang gibasihan sa evaluation. Gisundan sa Iligan City ang Cagayan de Oro City isip naguna sa highly urbanized cities category. Girepresentahan ni incumbent Vice Mayor Ernest Oliver Oy ang sangguniang panlungsod sa pagdawat sa naasoing pasidungog. O karon sa balita sa kauluhan, kaugalingong hukom nga moatubang si House Majority Leader Sandro Marcos sa pagdungog sa Independent Commission for Higher Infrastructure kon infrastructure kalabot sa sumalapay irregularidad sa mga flood control project. Sumala pa kang Marcos nga wala siya gipadalaan og sa pina o gamitambong siya aron nga makatabang sa investigasyon sa komisyon. Gipadayag nini nga andam niyang tubagon ang tanang mga pangutana og maghatag usab og unsa mang impormasyon nga makatabang sa pagpalutaw sa isyu. Nangayo kon mihangyo ang iyang kampo og executive session nga gilayon usab nga gitugutan ni ICI Chairman Andres Reyes Jr. Naglambigit ang pagatubang ni Marcos sa aligasyon ni kanhi ako Bicol Representative Saldico nga adunay bilyones pesos nga budget insertion sumala pa sa flood control project gikan sa 2023 hangtod sa 2025. Hugot usab nga gipanghimakak ni Marcos ang pasangil o gipamugos nini nga wala si kalabutan sa unsa mang mga anomalya. Padayon nga giimbestigahan sa ICI ang sumala pay grabing korupsyon sa flood control project sa nagkalain-laing rehiyon sa nasod. Gilaumang nga magpagawas og rekomendasyon ang komisyon human makompleto ang testimonya sa mga opisyal nga giimbestigahan. Miangkon si Senate President Vicente Soto III nga adunay problema sa amendments sa 2026 national budget. Hinungdan kung nganong wala nakalusot sa ikaduhang pagbasa kagahapon. Gisulti ni Soto nga nalangan ang pagpasar sa second reading tungod kay naglisod sila kung unsaon pag-accommodate ang mga amendar sa kada senador. Padayon paghapon nga gisusi ni Senador Sherwin Gatchalian, chairman sa Finance Committee, ang gipadalang individual amendments. Gisiguro usab ni Soto nga karong adlaw ang hingpit nang mapalabang sa ikaduhang pagbasa ang 2026 budget og maaprobahan usab sa ikatulong pagbasa sa Disyembre 9 subay sa gikatak ng schedule. Samtang kumpiyansa usab ang liderato sa Senado nga dili makabaton og re-enacted budget gumikan kay bisan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang supak nini. Dili sumala pa niya pagatugutan sa Senado nga ma-re-enact ang 2026 sa 2025 national budget nga gihulagway isip most corrupt budget. Buhaton nila ang tanan aron mapadali kini og aron sa dili pa matapos kining tuiga kinahanglan nga mapirmahan na ni Presidente Marcos ang nasudnong pondo. Nangandam na ang Department of Social Welfare and Development sa gilaumang pagkusukuso sa bag-ong bagyo sa nasod. Kini ang subay sa pagsulod sa low pressure area sa Philippine Area of Responsibility ug hingpit ng nahimong tropical cyclone Wilma. Dungan niini gibutang sa DSWD ang blue alert status nini nga nagkahulugan nga mas hugot nga pagpangandam sa posibleng epekto sa bagyo ug hinanali nga pagtubag sa kahimtang sa mga maapektuhang residente. Gitahasan na usab sa DSWD ang mga regional office nini nga pagatumbukon sa bag-ong nga daotang dagan sa panahon nga magbantay o magpagawas og tukmang abiso alang sa mga residente. Kung katugbang sa naasong status mao ang pag-alerto sa DSWD field offices alang sa hinanaling mobilisasyon sa quick response team, camp coordination o camp management o pagpangandam sa food o non-food items alang sa mga ipabakwit nga residente. Gisiguro usab sa ahinsa nga paigo ang supply alang sa maapektuhang pamilya.
O karon sa balita sa gawas sa nasod, nakadaog sa iyang kaso ang usa ka driver sa nasod sa South Korea human nga giakusahan nga nangawat og chocopay og mini custard nga mukabat sa 2,000 pesos ang multa. Ang naasong kaso gihusay sa korte sulod sa 2 ka tuig. Giakusahan ang naasong driver nga nangawat kini sulod mismo sa logistics area sa factory apan tungod kay gusto nining ipahibalo nga inosente siya, nakadaog siya sa kaso. Usa ka rason nga nadaog niya ang kaso mao ang gibawal sa mga kapareho niyang mga driver ang adunay katungod nga muabli og refrigerator sa logistic firm nga walay pagpalanghid. Lakip usab sa mga ebidensya nga ang kamatuoran nga pwedeng makuha sa mga empleyado aron pang-snack og adunay 39 ka mga gwardya nga nikaon sa naasoing snack. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa Bible Access List nga adunay 1.2 milyon ka mga katawhan sa 88 ka mga kanasuran sa tibok bahin sa kalibutan nga lisod maabtan sa Biblia. Tungod nini ang mga kanasuran nga Somalia, Afghanistan, Yemen, North Korea, Mauritania ug Democratic Republic of Congo, Nigeria, Ethiopia, India ug China nakataho og kakulangon og paglisod nga makakuha og akses sa Biblia. Isa sa mga gitudlo nga hinungdan mao ang Kristohanon nga walay gihuptan nga kopya sa Biblia bisan pa sa mobile phones. O karon sa kahimtang sa pagbadambana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga Wilma anak kini mahimutang sa gilayong 255 kilometro sa sidlakang bahin sa Burungan City, Eastern Samar. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 45 kilometros matag oras nga dunay pakuso-kuso nini nga 55 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras. Apan padayon makaapektar sa dagan sa panahon ang gitawag nga northeast monsoon ang makaapektar sa Luzon. Ang Eastern Visayas, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands, Bicol Region, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, ubang bahin sa Visayas ug ubang bahin sa Caraga, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ug ubang bahin sa Mindanao. Ang makatagamtam ug madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa tropical depression nga Wilma, Sherline, northeast monsoon ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:07 ug mosahop unya sa alas 5:26 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.